Bisan pa man kung gipaubos na sa Tropical Cyclone Wind Signal number 2 ang Central Cebu, sukad kaganang buntag, mercy trip alang sa mga ferry boat gikan sa Angasil Port paingon sa Olango Island gitugutan. Si Luan Merundina sa report. Alas 10 kaganihang buntag, naabtan sa RTV Balitang Bisdak kining pundok sa mga pasahero paingon sa Olango Island nga nagatang og masakyan nga motor bangka. Walay ni usa ka motor bangka ang nagdunggo sa pantalan ni adtong higayuna. Apan pipila ka gutlo, nabantayan namong nag-anam-anam pagpaduol sa pantalan ang mga pasahero. May nagdanga-danga di ay nga ferry boat gikan sa Olango Island. Matud sa tig-issue og ticket sa naasoing ferry boat, may upat ka mercy trips nga gitugutan sukad alas 6 kaganihang buntag aron lang makauli ang mga pasaherong natanggong sa Olango Island tungod sa adlaw sa mga minatay. Ug aron usab makapauli ngadto sa isla ang mga nanrabaho sa mainland Lapu-Lapu. Sa pagkakaroon na wala ray gialaw nga biyahe ang katurang mga manglabangay karon mao ra toy gisilbi taganag chance na mahatod man ba. 6 ganihan nag-start nga karon mga 10 mo na siya last trip. May Coast Guard personnel hinuon nga nagbantay sa naasoing pantalan kinsa nibutyag atol sa off-cam interview nga 10:30 AM kaganihang buntag ang katapusang mercy trip paingon sa Olango Island. Apan way opisyal sa Cebu Coast Guard ang opisyal nga ni-konfirmar niini sa RTV Balitang Bisdak kung sanction ba sa Coast Guard ang naasoing upat ka mercy trip. Hinuon niadtong higayuna, linaw pa ang dagat habig sa Angasil Port ug pagtutaligsik pa lang usab ang nasinati. Samtang sa Roro Port sa Cordova, nagmingaw ang pantalan. Walay mga stranded nga mga pasahero ug wala usay mga motor bangka ug barge nga nibiyahe. Matod sa tourist police nga nadistino sa dapit, alas 6 pa lang kagabi. Wala na gitugutang mga biyahe, mapa-island hopping man o paingon sa Bohol. Wala na nibiyahe yun ma'am, kaya ipa-hold na tanan biyahe sa Coast Guard ma'am, gapon sa alas 6 gabi. Kumusta man nabay mga nag-abot-abot pagidiri nga ni at suway ug apas ng mga pasahero? Wala na gyud mga pasahero niari na diri kay gipahibaw naman sa taga Il City nga wala na biyahe para karong adlaw. Samtang gipanghipos na usab ngadto sa mas luwas nga dapit ang mga pang-island hopping nga mga motor bangka, lakip na ang mga baroto ug mga sakayan nga pangisdaan. Apan may usa pa gayud ka mananagat nga nisungasong pa sa dagkong bawd kaganihang buntag. Gikan sa Bohol, paingon sa Cordova, dala ang 90 kilos niyang isda nga kuha nga ibaligya nila sa merkado sa Lapu-Lapu. Gusto ni kayong bawd? Ikuyawan ko nun sa mga nanamis lang, bular ko lang midiri. Nidritso na lang midiri kay sa mga isda, nanamis lang, bular ko misagi, may pangular ko na lang midiri. Samtang ang ubang mga mangingisda nga wala pa nakahipo sa ilang mga sakayan kagahapon, kaganihang udto pa nagsugod paghikling sa ilang mga sakayan ngadto sa mas tago nga dapit. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.